Okay, may adlaw sa tanan. Mo ni ang part 3 sa multiplication of fractions. Okay, nalang ko idugang gamay kay last time wala ko naka-apil aning video. So karon maghimo sa ko ani sunod ani division of fractions unta. Unsaon day siya kung ang gimultiplyan kay whole number. Nga na. Kung whole number siya, niya multiply siya sa mixed fraction pagid. Nga magbutang na kog lang example, fraction lang siya. Then i-times na ko og whole number. Nga na. So balik ta, i-check na to kung all fractions ba siya. Since naman siya whole number, so dili siya all fractions, so not all fractions. Na fraction diri pero dili ni fraction ang 1 ug ang 5. So tungod kay not man siya, ato siyang i-change to all fraction. Bukunta na, isaon ni siya rong 5 nga whole number man siya. Sayon ra kayo, kung whole number gani para mahimo siyang fraction, suwat nimo 5 or bisag unsa nga whole number, butang ra nimo over 1 sa ubos. Then i-times na to, kinumdum pa mo ani, ato ning i-times 2 times 1 equals 2 plus 1 equals 3 over 2. Mano ni atong all fraction karon. Okay? So ato sang i-GCF pero di man siya ma-GCF, so dili ta mag-cancellation, wala. Ditso na ta og multiply numerator. So 5 times 3 is 15. Then multiply denominator sa ta, 1 times 2 is 2. Natong i-check if proper ba siya or improper. Since dako ang 15 kaysa 2, improper. So ato siyang i-change to, since dili man siya proper, ato siyang i-change to proper or mahimo siya mixed number. So saan ganyan siya? 15 divided by 2, meaning 15 divided by 2. Mora ni meaning ha. Ang babaw i-divide sa ubos. So pila ka 2 sa 15 or ang 15 bahinon kaduha. So na ay 7. Ang duha ka 7 sad or 7 times 2 kay 14 ra. So na din ay sobra nga usa. Okay? So since ang denominator na to ganina kay 2, denominator na to 2 daan. Kanina sa ubos mo ang bagong whole number, nya kanina sa kinaubsan or ang remainder mo na tong bagong numerator. Mo na ang final answer. So balik ta din 1 over 5 times 25. Dili siya fraction tanan. So saan na to? Atong himong fraction tanan. So 1 over 5, ako na nagikopya, times, kabaw na tanaw, ang whole number ay 25 over 1 ra. Since aton siyang maluwis term, ang kaning 5 og 25, 5 og 25, ma-divide ni og 2 o dili. Ma-divide ni og 3 ang 5 o dili. Dili sad. Pero ma-divide ni siya og 5. Dayon kay ma-divide mo og 5, ang 5 bahinon sa 5 kataw tag usa. Ang 25 pesos bahinon sa 5 kataw tag 5. Meaning ani sa cancellation ani ron si 1 over 5 times 25 over 1, si 5 kani makancel og si 25 makancel. Si 5 mahimong 1, si 25 mahimong 5. Then 1 times 5 mo na ni nagmultiply ta numerator equals 5. Then 1 times 1 nagmultiply ta sa denominator is 1. Since dili man ni siya proper kay dako man babaw kaysa ubos or mas dako man si 5 kaysa 1, ato na buhaton 5 divided by 1. Ana ra 5 divided by 1. Ngano man wa may siya remainder way sobra. Bahino na siya may mo siyang 5. Meaning ang answer na to is a whole number 5. Kung nay pangutana, i-comment lang sa ubos. Salamat.